You. Hello YouTube, what's up? Kaunin ba? Iwang na. Psst, psst, psst. Dako na tiyo. 3 months. 3 months or 4 months. Me and my carabao. Pagdiya. Yes, may kaniwang ang kabaw tambok pa. Tubo. Oh. Salamat Madam Jaggy. We love shout out. Regards sa akong kabawong pink. Pink na kalabaw. Maraming salamat sa pagbisita Madam. Kamusta po? Uy, lala. Hindi kwintas naman. Huy. Huy. Ulan na naman. So.
Oh. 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 Uh. Oh. Okay. Udah, Pak. Sedap. Itu udah ubah ini. Tagay ka zoom dai. Gagawa. Uy, bye. What's up? What's up? Kamusta, bye? Salamat. Salamat sa patamsak. Live ra po ning ako. Ay lingaw. Teo butong, bay. Ha? Nay. Ambot. Ha? Oh. Suko siya kay kuha ano kuan. Sige bay. Take your time bay. Maraming salamat. Ikawat ng uning santol daw. Naapil daw hampakon niya. Naapil ang kuan. Naapil ang hilaw ng santol ba? Ikaw bay. Hilaw. Tubig ba? Loh, asa ka. Maraming salamat, Madam Jackie. Live lang to. Parang habang namamakhero. Hindi laay ba? Hindi boring. Daming langaw oh. Sakit maak. Swap tayo, Madam Jackie, sa imong iPhone 12. Swap Carabao. Pink Carabao. White day. Blue. Yun na ko eh. Ka-live ka, Madam Jackie. Sabi na ko sumbi. Rabo ko. Habis doon?
Papa Martin, gurang daog na. Napaakan sila ba? Pili ka mga paket ng santol eh. Luas. Ayun, kagapon sa ako. Mga taron. Dapat niuli na. Uli na. Ako yung nakasabaan gina, ako yung naistoryahan. Ako ang putong ibadlong pala. Bahala sila. Alas na ang buhay. Suko. Kasabaan na yan. Ang suko. Mga daw kuhan. Ganyan ako ang nabibyan. Nangalag ako. Kahit yun. Sila rin nagkuha. Tanawa doon. Ito sa pa. Itong abaw. Ay, dala, repeat. Dala ko ito. Tae. Sila. Ito sa pa ba? Ay, ay, ay. Diba? Muka ni. Yo, daghang kuan. Tagbot. Ni carabao grass. Yan. So. Carabao grass. Tanawa to na. Ito sa pa. Montage. Gigo. Ay, gabi. Nabasa noon.
Luntads. Ito na luntads. Mga kahoy dyan oh. Mga kahoy. Kamay rin ito. Kahoy ito. Tang. Ang tabaw. Yan ang mga isaw. Eh, buwan na. Maigot ha. Pinya dito. Ngawat apa ba? Guys. Ini ada. Ini tunggu guys. Sudah gerak. Taguan ng cobra. King cobra. Ano na? Spartan. Kabaw doon. Kabaw. Dalam bandero tambok po gayang pre. Pre. Damang part. Ay, tumbang. Eh. Pinya ba? Pinya doon. Pinya. Oh, saan ka ba? Uy. Pinya part. Ha? Ito sa ba? Wild pineapple. Si light. Wild pineapple. Bila. Oh. Daghan mo dyan. Ngayon siya ay native ligaw na pinya. Ligaw. Lugar lang siya may hinog eh. Kapit ito may hinog oh. Gaya pa may hinog na. Oh. Shout out sa 3 million viewers in the house. Oh. Kapit na niya oh. Wow. Muntads ko nung ay. Pick nun. Lagban. End na 20 minutes na. Babush. Kailangan ito balance ya?